Daghan kayo mga Kristohanon nga dali kayo silang mangluod o kusog kayo silang mangluod o sa lain nga mapagasulti luuran nga Kristohanon. So kini nga sambingay para mas masabta nato ni yun ani ang senaryo sa maong sambingay. Adunay usa ka anak nga ni graduate siya og college niya iyang gipangayo sa iyang papa nga maka-auto gyud siya tungod kay valedictorian ang maong anak. Iyon siya pa kay graduation man ako unya valedictorian man ko, dako man kog na-achieve sa akong pag-eskwela. So akong pangayoon nimo is brand new car gyud. So wala mo tingog ang papa apan naso na huna sa amahan nga iyag yung regaluhan. Okay? Tuod man niabot ang graduation o nagpaabot siya nga moadto ang iyang papa. Okay? So niadto iyang papa sa iyang graduation and then gidala siya dito sa Jollibee, dito sila nangaon. And paghuman nilang pangaon, gitudlo sa amahan ang usa ka Bible. Ang Bible gitudlos niya o miingon siya, mao ni ako ang regalo nimo dong. So tungod sa pagkasyak sa maong anak, nangisog siya ug dili siya kadawat nga sa kadako niyang achievement Bible lang ang iyang nadawat. Matud pa sa iyang una-una nga sa kadako nako achievement Bible lang akong nadawat. So moto nga niuli siya, wa say tingog-tingog siyang papa, balin niyang laguta, no gibiyaan niya ang papa dito sa Jollibee. Ug miuli siya nga grabe gyud iyang kapungot, nag-wild sa ilaha. Hangtod nga mi decision siya nga mulaya siya, ang nahuman niyang kurso, wala niya trabaho kundi milaya siya ug miadto sa laing nasod. Grabe gyud ang iyang kasuko. Tungod kay dili sa kadawat nga auto yang ipangayo niya Bible ang ihatag sa iyang papa. So wala siya papugong, wala siya mananghid, nilaya siya. Karon niabot ang punto nga dugay na siya mga katuigan nga naa sa laing nasod. Ug nabalitaan niya nga namatay na ang iyang papa ug ang iyang mama. So may decision siya nga muuli siya balik sa iyang lugar. Tuod man after sa paglubong sa maong iyang amahan o ginahan, no, tungod sa maong trahedya, mibalik sa siyang panimalay nga iyang gibiyaan ug nakita niya dito ang Bible nga gihatag sa iyang papa. Okay? Yang gikuha ang maong Bible ug nakahuna-una siya nga kani ra gyud nakaingon nga naabot kog laing nasod. Kani ra gyud nakaingon sa kasuko nako ni papa hangtod nga wala na noong ko kaapas nga buhi niya tungod sa akong kasuko, tungod aning maong regalo. So yang ukab-ukab ang Bible, sa tanto niyang ukab-ukab, nakita niya ang Yahweh na as tunga sa Bible. So nakita niya ang Yahweh na as pinakatunga sa Bible. Yahweh di ito sa auto nga brand new nga iyang ipangayo. So nakahilak ang maong anak ug dako siyang pagmahay nga kung iya pa daytong gipuki ang Bible, anaa di ang iyang ipangayo. Anaa di ang Yahweh sa iyang ipangayo. Okay? So kato sambingay lang to mga kaigsuonan. Ug kini ato mga sambingay, disclaimer lang ining mga sambingay. At least natay makuha nga mga pagtulunan sa ato ang kinabuhi nga ang Yahweh di ay sa ato mga gipangayo di sa tubangan sa Ginoo, naari ay sa pulong sa Ginoo. Okay? So kung kabalo lang ginaytang muukab sa Biblia, na diha ang mga Yahweh sa atong ipangayo. Okay? So wala ko kabalo kung sa imong ipangayo, pero kung naa kay gipangayo unya ang gi-expect nimo tukma gyud sa imuhang gihuna-huna. So ayaw i-judge dayon ang sitwasyon kung ngano nga mao ang niabot, dili mao ang imong gi-expect sa imong ipangayo. Sama sa usa ka anak, ga-expect siya nga auto gyud nga iyang makita. Pero wa siya kabalo nga ang Yahweh gisulod ay sa amahan dito sa Bible sa pinakatunga kay i-surprise day siya. Okay? So kung iya patong giukab ang Biblia, so naa dito ang Yahweh sa iyang gipangayo. Muna nga sa atong kinabuhi dapat dili ta mangluod ano man kay ang pulong sa Ginoo mo ni ang Yahweh
sa ato ang mga gipang pangayo nga ma-answered, matubag ta sa Ginoo sa ato mga gipangayo. Sometimes tungod sa atong kaluuran, no, muna nga wala hinuon wala man noon maato ang ato ang gipangayo sa Ginoo. Okay? Sometimes tungod sa ato ang pagpangluod mo resulta kini og grabing kasuko ug kayugot sa ato ang gikaluuran. Okay? But pasabot nga kung matong mahabit ang pagpangluod, makinaiya nato ni. So mahimuta nga ang atong batasan dili kahimutan sa Ginoo. Okay? So dapat sa atong kinabuhi kani mahimutang kana bang mapasalamaton kung unsay na dawat nato. No? Kay ang pagbagulbol mangod sa Biblia, ang murmuring gitawag ni sa Biblia og dautan nga kinaiya. Okay? Nakabantay man ta nga si Michal, no, ang asawa ni David. Sadyang nakakita siya ni David nga nagsayaw-sayaw, nga nagtapis tubangan sa mga kababayenan sa Jerusalem. So nagtan-aw siya sa bintana, no, nagbagulbol siya, no. Nagabagulbol siya og lahi ang iyang kinaiya nga gipakita ngadtong David. So ang naitabo is sa kadugayan sa iyang kinabuhi wala siya makaanak, nahimo siyang kana bitawng kanang landay og sa hayupan pa na landay, wala siya maka-anak. Okay? So resulta to sa iyang pagbagulbol, no, pagpangluod, no, dali kayo nga malain. Okay? So dapat din nato i-practice ng maong kinaiya nga dali kay tamang luod. So mostly ang pulong sa Ginoo sakit man gyud, pero muna yawi sa imong mga gipangayo. So naa dias pulong sa Ginoo, puklion nato ang pulong sa Ginoo, pamation nato ang pulong sa Ginoo. Kung makabati gani kas pulong sa Ginoo og mga sakit nga mga pulong, pasalamati. Dawata kini. Kay mo ni ang yawi sa imong mga gikinahanglan sa imong espirituhanon. Ang dili lang kay kana, mao po ni ang mutagbo sa imong panginahanglan. Okay? Subot pasabot, dili dapat nimo ikapangluod kung ikaw gibadlong kas pulong sa Ginoo. No? Sama sa usa ka anak nga gitagaan sa Biblia, no? Mura bitag nasyak siya kay sa dako niyang naatsib nga Biblia ra. So gamay lang kay nagbili ang Biblia. Igsuon, ayaw ipakagamay og bili ang Biblia. Dako kayo nig-impact sa itong kinabuhi. Ug naa dinhi ang tanang gisgutan nga yawi nga makaabli sa mga panalangin sa Dios. Ang mga panalangin sa Dios wala lang naghisgot og financial, kundi naa diha ang yawi sa kalipay, yawi sa kalinaw, yawi sa kadagaya, o yawi sa mayong panglawas, mayong panghuna-huna, no? Naa diha ang tanang klases yawi. So once nga mabadlungan kas pulong sa Ginoo, ayaw kini ikasakit, no? Ayaw ikasakit, ayaw ikapangluod, ayaw ikabagulbol, no? Ayaw dulo distansya sa simbahan tungod kay naigo kas pulong sa Ginoo. Dili hinuon ta mapanalanginan ana sa unahan, okay? Muna nga kung ang pulong sa Ginoo mawalihan ta, masakitan ta, unya imong ikapangluod, dili hinuon ka i-bless sa Ginoo. Pero kanino mga tao nga giwalihan sa pulong sa Ginoo, no? Nabadlungan sila sa pulong sa Ginoo, nya pasalamaton, malipayon nga midawat niya na ang ila hinuong kinabuhi gi-bless sa Ginoo. Okay? So dinhila takutob sa ato ang mga sambingay, no? So sa ginayon ko na disclaimer lang ko ni aning mao nga sambingay, ako lang ni nakutlo o nakuha sa internet. So wala po kabalo og unsa ka tinuod ni nga sambingay, but ako ning gikutlo o gikuha para mas masabta nato ang point ba nga kanang dili ta dapat mangluod sa pulong sa Ginoo. Kay Muslim ang God, once nga dunay muwalis pulong sa Ginoo, labi nag sakit nga muwali, dumtan man ang gawali o mangluod sila ba. So muna nga nindot nang i-apply itong ginabuhi nga dili data i-bless kung luuran gyud ta, labi na kung pulong sa Ginoo ang nibadlong sa atua. Okay, salamat. So kung bago pa kanina nga channel, ayaw kalimot sa pag subscribe o pag-click sa notification bell para updated ka sa mga next nato mga sambingay. Actually natay daghang mga sambingay. Ug salamat ko ni Tata Guapo, no, sa taga Surigao nga siya ang ni-request niining ato mga sambingay kay nagsunod siya sa ato mga sambingay sa miagi. Actually akong gipang iris ang mga sambingay sa miagi kay adunay mga sambingay ato nga mga about sa mga hiupan ba. So bag-o kini ato mga sambingay, no, about kini sa mga katawhan, no, story sa mga tao, mga experience sa mga tao. Okay? So para ma-update ka o para daghan pang sambingay imo ma dungog,
i-click lang o subscribe lang. Pero kung di ra po ka mo subscribe so okay ra po siya. Unya pakisusi lang sa ato mga videos na atay mga live daily devotional, ang atong daily devotional ato ang gi live gyud. Unya kini ato mga sambingay ako ning gi-separate, no, ato mga sambingay. So every day o kada gabi aduna kitay usa ka buk sambingay kada gabi. So be excited sa ato mga next nga mga sambingay. Okay, so dinila takutob. Glory to God. God bless sa imuhang pagpamati.